mao ni si Ja guys ag naasog. Boundary ko ni sa Baybayon ug Marcelo. Da. Worth it ka adto bisag nahadlok mi ganina sa pagsakay sa pangkad. Welcome back sa channel. Si Flora mi buhulan na ni og karon padung na mi sa naasog clip. Excited ka adto mi? Kay makakita na gajud mi og kuron palawan kuno daris buhol. Guys, may mga mananagat diri guys oh. Naghanap ako ha. Wapa? Okay. Na, gumana. Panadon. Approaching na may excited gadso ko kay murag nakakitaan gadso ko murag bato-bato nga murag tawag na ganay bangin na. Approaching na may guys. Ano na usok? Nasok. Grabe rin mas magtatamang ko nimo. Muna ni guys. Ano yung nasok? Nasok ko to. Apel lang muna. Dapat dini drone ara dining lami ah. Buha dini kadto. Lambi wa we. Dai buhak pe ba baw. Banta mo ba naro. Aporta. Buhak. Dada gantong buhak pan. Buhak kada. Bunda mau dari kayak kawan dulu. Ini ndak pikas wah. Kayak main dia bisa pikas. Bunda apa enggak dari guys deh. Seketu bikin banda masih batu. Batu. Batu mana? Ah, batu deh. Naragot ka? Awet ya, awet. Wow, why did you do it?
Libog na dili. Mo naglangob eh. Mo naglangob. Ako magbabaan. Tara. Mo naglangob. Guys, sa harap ang patanawon guys, sa view guys. Para di ay. Arang na isa kaadso. Murado sa Sagnas Coron, Palawan. Palawan dito. Nara ba iho na ni? Sabi na. Diba? Welcome. Ako, nanti. Ingon naman sila na. Kailan ba matagal mo? Takbo nito. Kanina. Uy, bad ba? Ito na rin. Saka ng mga ano? Ano man, nagkira, makikimanan ka. Kanang kuwanta ni Serto. Mamiwa na. Arang view ha guys, the sightseeing rami. Daang kaadto tubig na dari. Di siya basta-basta ka, ligu-liguan. Murag magtarutan-tanaw ra ka dali. Ganaan ka mo anhi. Kung hani, tika ka kaadto mo lang. Uy, pasikoy dira. Naog pangka mo lang. Uy, bunda-bunda na pangka. Nice sa today si Ja. Kanidaan mo yung isa ko na, klaro. Daan. Nayagyanan eh. Nani tres, ano na tres? Kung kaadto ka tingog kin haglit. Tres. Kato na to? Ayaw, ito ha. Bridge. Ikaw. Kuan ba? Mas sa may kuya manilip view ba? Talakay. Ha? Ila ni kuan, ila ni umot. Ha? Oh, ito mo po yung Pila ba pamilya. ko yun? Bumot mo. Murad jud sila. Murad jud Palawan. Arang na isa. Lawan po siya. Lawan po siya. Grabe uy. Lip ka ko. Arang na isa jud. Dito ka magbahay, makaarhi ka. Arang ka nice. Mura kag naabot sa lain nga probinsya, mura jud sa Palawan. Smile mo, smile. Get ang screenshot. Picture. Makita ko eh. Kita. 1, 2, 3, smile. Enjoy naman mo na sa pagtanaw sa view guys. Kay grabe ka enjoy po pinari. Hello guys. Kalayo. Nice ka ajo dari guys. Murag nawadan ko sa ang istorya kay ganina, murag andam-andam na kuno ko sa ipag-istorya pero pagkakita na sa view nga arag nice ha, murag kog na wow, murag nga na wow. Wawawi. Ja blue ka juwag tubig na. Ngailan jud nimo sa nga arang kalawom si Ja. Di pud tanaw nimo. Di pud si Ja no basta-basta man hi oy, murag lisod. Ha? Kaban. Iniktan ang kan ba? Mura si Jaog Picture sa imong camera ko kay view lagi nga. Mura jag nga pikas nga naay katunga nga. Ano malaging gibirad oy? Sama din ka ng tangtangon? Magbaron ban? Magbaron? Ay ini kan ako ni sa babura ko lungkot. Last year para ba nindun yung gate ko ah. Gusto mo ari? Ja okay ra lagi mo diha. Kira. Makadagat agbaud kasi agbaud dari guys. Lingap-ngap na. Wala man ang lingap-gap naman. Kabuhi no? Ay mo kamera pa na. Panagsara kami. Makasud lagi ta kay di ko kalihok dari. Pwede mo kamera pa Jesus. Ay, raman sa dura mga kuha mo kaya ako no pag smile mo kaya ra ni screenshot na picture lagi ta dali. Smile. Dali 1 2 3 smile. Ako na rin sa tanong lens.
Awan eh. Ngara pa to? Pada video nun Jobin. Ayo. Basa ka. So guys, mao ni si Ja guys, naasog. Boundary ko nunis da sa Baybayon ug Marcelo. Da. Worth it ka adjo bisag nahadlok mi ganinas pagsakay sa bangka. Da. Hadlok pud si Ja ug di ka anad mo sakay bangka kay ulbo-ulbo. Siso. Murag sa daw mi dari, murag nabawa ano ko kay boss ang ipag-istorya kay hadlok lagi ko pero lami ka jud view. Murag feeling na nga motoan na ko sa Palawan ka na makakita bitaw kog mag-picture ng mga turista dos Palawan murag may ang radyo siya. Feeling na okay kan. Kasukaon ko feeling na. May feeling na. Okay, agang feeling kay pakos Palawan pero murag kog nalipong na. Makalipong agbawd kay kusog ka jud kay ngana-ingana. Nasadyo-sadyo agbawd dari kay murag lang gad kuno ni adjo. Ano ba ning murag man ko ani na? Picture pa sila. Dili ka mo barog ba pagsan pa dad. Ibang di ma-balance kay kusog agbawd. Barag ang tastiri ba yan ba? Picture. Picture! Sa feeling niya man yun, kasakuan ko. Ano yung feeling yun? Ganina kay mura magdi ka mo, sakay ka di ka mga ban. Ay, first time ako di mayor karon nga makasakay og bangka. Gidagat na lagi ni. Isa man. Ilak na tamam daw na ang mata nga mura na isang ning lugsot lagi isang mata. Gidagat na. Ako jud gidagat na. Nalipong na. Sa daon. So guys, hindi ka man na madani guys, subalik mi sa Lumayag Sandbar, mga mi, kaya namin dito sila si Tio William, si Tia Sitas, ha? Pamilya nila Ma'am Ismi, nga mo ay hinangdan nga nakaabot po ko daari, mong nakakupasalamat nila, kaya nakaabot ko daari sa ilahang lugar, nga arang kalami, o worth it bisitahon. Basta kay isag ramang kamusakay sa bangka kay namin mga tao nga mahaglok og tubig. Usa na ko na pero hala magi-conquer agahang kahaglog para makakita ako kay daghan malagi ni ingan nga ara ko nung lamia lagi ni. Umahadlok og tubig. Tubig pas dagat pa kanang tubig din ang tubig nga iligo. Bong kanding. Ikaw man gani buhong kanding kini man ang tubig nga iligo kana bang tubig duay nga ni dako. Parat. Oo kanang nay bisang ko parat basta kana bang murag lang nga murag makalumos. Haglok. Sila guys. Sila guys, kay kuan sila guys. Busy sila picture dako ana ko nagarang dari kay nahagla ko dal sang gilingkuran kay nigbarog na ako. Mo action ko barog mura magbatumba mura magbaingan na. Terang ako senyor. Ter, ito mag terang ako sen. Oh? Bebe. Isi mura magibitot ko yarang ko pa ha. Hindi ko mura sa Palawan dito na sa Facebook. Mura Palawan yun sa may kay stories view yun. Arlami Ha? Yung Gitilawan? Sinugbang. Buris. Feeling niyo, feeling na kasukaon. Ito ah. Tama nagkabutuhan sa. Asa pa nagkabutuhan ah? Ako dah bad. Bilaran ko din. Handa na. Handa. Prenup na. Nasa na ka na? Prenup na na? Prenup na ba na? Agay. Masuya man pirmidaring mga way pares. Na suya ang mayor oy. Ikid, ano ko na rin? Ikit na. Adto kay gid gaway mo luwas nimo. Nanang kay ipanog up namin. Okay guys, muli na ta. Buhi. Ban! Ban nga ba, Jay? Di, agban nga laki. Okay ra ba? Okay na. Okay, wala na ba guys? See you in my next vlog. See you in my next vlog. Bye. Bye po sila. Bye-bye! Naasog! Ato namin sa Lumayag Sandbar. Yes, init ay. I can open
Maganon